mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanano, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo permi. Pero no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasal. Budbud o Bibingka. Buti pa sa botpedji ka, nga kanang bukid niya, atong gipadulungan, mao na ang bala ang bukid sa inayawan. Gusto ka ba, Nonoy? Hala, yung patighug, paglupad kining higanting agila. Pagkunin ba, Nonoy? Pagkunin mo bayo. Pedji ka! Nakabantay ka sa atong kanhi mga kaaway pero mga kaalyados na usab nato nga sila si kanhi Senadorus Trillis o kanhi Senadorus Laylay Mas nga karon congressmanas na. Dapig na kayo nato pero kani adto bato kayo sila nimo. Kinganlan kapag kawatan liwat sa imong amahan. Mao dyan. Lakip na usab sa mga senadoros nga nag-alagad karon. Ang atong mga opisyal karon, nga mga iro, nga sinadoros, usok mamagot. Sila si Senadoros Titusot. Ang Senadoros Pingsun. Ang lakip na si Senadoros Rizarus. Mga dayak na imong tigpanalipod, mga aring BBT. O kuban pa nga mga Senadoros nga sikretong misuporta ka nato. Naturalmente, busog kod sila pirmi, o puno pirmi ang panudlalan sa ilang bandi. Gani, dagko kayo sila insertion. Gusto ka, Congressmanos Tinted. Pero bilib ka na ba sa kong diskarte haig agaw kong haring BBT? Naunsa? Akong nahimong kaalyado nato ang mga kanhi kaaway nato. Dapig na sila nato. O kaaway na sab nila si Rayna Tara ang mga DDS. Unsa gani meaning anang DDS? DDS Dandansoy. Dandansoy, inom to ba laloy? Natural. Nga kanhi na sila dapig na to. Ay si Rayna Taraman, ang among common enemy. Maong makigiusa gyud sila. Ilabi pa, ay si Tara. Ang Rayna Tara gusto sa mga duwindis kumawi mo sunod nga maghari ning gingarian. Sus! Gusto ka ng patighug, kining higanting agila. Kaya ito mga tao, mga liwi, ikakusok sa angin, no? Siya na yung iisa imong kamot. Pagkunin ko kayo. May gusto na pala kayo. Gunit mo pa kayo! Hingos pa kayo anang itong nga pulbos haring BBT. Rock and roll. All right. Ako na usab haring BBT. Ayaw kalimtigin ning mahal mong asawa. Ayaw mo kabalaka. Daghan tax din Sinakuning stocks na ko. Sa itong nga pulbos. Ay. Kinsa karon? Kakusog bang nanuktok sa pultahan? So siya, Congressmanos Tintin. Tingaling ka away na karon.
tao kini. O ganang nakaingon ka man, nga delikado haring bibiti. Tungod kay ato arito ang mga magic wand. Nga bugtong mga kalibutanon lang ang magagamit niring gahuma. Unsa di ay? Kon mao, ipada nga to mga duwiting sundalos dito. Aron patyon silang tanang mga kalibutanon. Dili mahimo ko kag asawa ko. Kay ngano? Bugtong mga kalibutanong tao lang ang makasud sa balang bukid sa Inayawan. Kay ngano man ka na? Mamatay ang sibisan kinsang mga duwende nga mga has kamuso dito. Sa? Maong ginganlan ka na og balaan. Kay balaan ka na alang natong mga duwendes. Dili kita mabuhi kung musod kitang mga duwendes. O kung sa may atong buhaton haring bibiti, mamiligro kita niini. Labing siguro kung mo lampos sila. Gamiton sila ni Ray na tara sa pagpakigbatok ka na to. Basta si ko kakaring bibiti. Unsay buhaton na to, bana ko? Ayaw mo kabalaka. May lain pa kitang alas. Unsa ka na? Lakaw, Kongresmanos, Tintin. Pasudla ang duha ka mga dagkong taong lobos itom na to din eh. Matuman, haring bibiti. Unsay plano mong buhaton, haring bibiti? Manduan ko sila sa pag-adto sa balang bukid sa Inayawan. O ipapatay silang mga kalibutanon. Kaya ngano? Magkasod ba dahil sila sa balang bukid sa Inayawan? Kukak asawa ko. Makasod sila. Tungod kay dili sila saba na tong mga duwindis. Sayod ka ba kung unsa sila? Anak sila sa kalibutanong onano o sa kapre. Crossbred. Kabantay ka na, crossbred. Maong mga dagko silang linalang nga tao. Ka mga lobos itom. Okay na! Niya na silang duha! Haring bibiti! Panduan ko kamo sa pag-adto sa balang bukid sa Inayawan. O patya ang mga taong kalibutanon. Lihok na kamo! Pagdali! Anang higanting agila. Milupad na palayo. Diyata niya kibiyahan sa dako kayong palasyo. Di naman ni Palasyo. Di lagi ni Palasyo mga duwende. Gusto ka, Bogart? Kay, dako naman kayo ni. Gani, hanggang ang pultahan dako kaayo. O siya may buhaton ta jago. Musod ba kita? Una di, tanda ka mo. Kadiyot lang, Jigo. Kadiyot. Nga naman bugar. Kining, dili ka hanya. Mamiligro itong kinabuhi din eh. Bugar. Tingalig, malaot kita din sa sud. Delikado ngayon. Ikawin niya na to. Kanang mga salbahis nga duwindi nga sama na to gidakon. Delikado kayo. Huwag mo nagalaki ha. Di na na mga duwende. Wa may duwende sama na to gidakon. Bisag kinsa pa na sila. At bisag kinsa pa na itong masugatan. Diya sa sud. Bisag unsay may tabo. Kinahanglan nga makuha nato ang magic wand nga alang lang nato mga tao. Ug magamit ta kini aron tabangan si Ray Natara. Bitaw. Gusto ka ba sigaw? Maunta na ka mo. Pangandam mong daan sa posibleng mahitaw. Tanay! Unsa to, kukak asawa ko? Bahala kamatay sa to mga duwinding sundalos, haring pipiti. Ang
dagang duwinding sundalos dito. Magpadaring ko. Ha! Mamatay ka mo, mga kalibutanon! Mamatay ka mo! Kadako sa walang suot sa dakong palasyo. Pero, mingaw man. Wagan di ko nakitang tao o duwende din sa sod. Anak mo, manood ta. Kadiyot. Kiki. Si Kikiki. Kadiyot. Ngano na masad bugar? Pwede ka mo nalay musod? Unya, ikaw. Anila mis lalat nila sa gawas. Dakong palasyo. Paabot namin ninyo. Kaya mo lay kuha sa mga pansikwan. Unsa? Bitaw, Chico. Ana, segunda. Kaman na lang, kay ari lang ni si Bogart sa gawas. Mga bitahoso ba ni mga Diyos panas, oy? Nahala. Mao may inyong gusto. Tuod, kamo dadit. Turo. Upami mirapikat. Kaya mauban may nimo. Kabisa di Jihan, Diego. Maubansad mi ninyo. Tanak ka mo, pero mag-amping lang yun ta. Kay gikulbaan ko ining makabungog nga kamigaw. Oh, Diego. Diego. May jigaw! Mahal na Tara. Ikaw nagsuwak ka, may butang. Nakalindasay ka. Gusto ka mo mga kaubanan kong mga duwendes. Tungod kay nabalaka ko Sound sa. sa pagpanimpad sa mga tawhanong kalibutanon nga sila si Checo. Tingali unsa na'y nahitabo nila dito. Pero bakit kami boss magtabang nila, mahal nga rin na Tara? Bawal kita mga duwindis magsuot sa balaang bukid sa naiwan. Gusto ka mo mga duwendes. Ikamatay ni bisan kinsang mga duwendes ang pagsuot dito. Balaan ang maong bukid. Tungod kay alang lang kini sa tawhanon. O sa may mahimo ta aron katabangan sila, mahal nga rin na Tara. Gusto. Iampo ta sila sa bathala. Matuman, mahal nga rin na Tara. Nagpadong na ang atong mga duwinding sundalos sa balaang bukid. Sakay sa mga higanting uhak. Labing maayo ko kak. Asawa ko. Asawa ko? Gano? Wa nakitay laing mahimo pangaring bibiti. Aron kapog nga ng mga tawhanong kalibutanon. Relax lang ko kak. Asawa ko. Labaw patagap siya. Nagsigi ka lang yan nagbinuang. Bitaw, seryoso ko, asawa ko. Sigon sa akong amahang hari sab kaniadto. Apan patay na. Si kanhing hari Bibiti Senyor. Lisod kayo ang pagkuha sa batikwan sa mga tawhanong kalibutanon. O posible pa nila kining ikamatay. Unsa? Daghana ang nangahas nga tawhanong kalibutanon sa pagkuha sa batikwan sa balaang bukid sa Inayawan. Apan wa pay bisan usa nga nilampos. Unsa di ay? Maong mo katawa tagdako. Unsa, Reyna Tara? Tinuod pa ang among labati. Tinuod ka na. Wa na ko sila sayri sa kamatuoran. Nga daghana ang tawhanong kalibutan. Gikan pa kaniadto ang misuway sa pagkuha sa Magic Wand sa balaang bukid sa Inayawan. Unsa ay? Pero sa nakita ko nila ni Checo, lahi sila sa uban. Kanyano? Kay dili sila mudawat og ganti nga bulawan og brilyantes. Pera lang nila ni Bogart og Lala. Lahat tuod sila, Reyna Tara. Bulawanon ng ilang kasing-kasing. Maong hugotang iampo ni Bathala. Nga unta, mulampos sila. Aron ilatang katabangan. Reyna Tara. Natara din mo.
tawanan siya. Husto ka mo. Siya si Tukoy. Dungan usab siya nila ni Chico nga nakasod din sa gingarian sa mga duwendes. Pura lagi na siyang naay makupras. Amaon. Husto ka mo. Pero maura ni amaw nga makatunog. Mawa. Paminaw ka mo kay akong testingan. Ngunta na mo. Ikaw na na'y mahibaw, Tukoy. Maminaw rabi. There problema. Ayaw na lang kong bisitaha kay napulibok pa ko. Kini lang una sila ang paminawa kay basin og bakante pa sila. Tira pa, Tukoy. Ang mababae kinato liwat sa mama. Ngano man? Mayong muloto pero lahi na karon. Ngano? Ang mababae karon liwat sa papa. Ngano man? Daghan ang palahubog ng babae liwat sa papa. Nabati ba ninyong akong nabati? Ala? Bulag! Tubig ba, Chico? Kusog kayong busagak sa tubig. Ala! Waterfalls kini! Kanindot sa waterfalls. Wow! Dako kayo, waterfalls! Talagsaon kayo kini. Sud sa dakong palasyo, may waterfalls. Oh, dagko pa kayong mga kahoy din, eh? Mura man tagnaas kalasangan. Ala! Ang mga kahoy! Nang liho kini. Ingon na ang kagwatan nila. Ug ingon sakit ay tuyo. Doon na lang nato. Bay, Chico! Mamatay na siguro tayo ni Benjico. Unsay buhaton tayo! Bahala na. Ang ba kita sa taas kayong waterfalls? Okay na bang tanan? Jian, okay na. Kamao man lang may imiro, Jian. Bakla. Okay na ko. Okay na ko, Diego. Daddy Arturo ug Mami Maripikat. Okay na Okay na, be. Ako, Benjico, di ka mangutan ako. Okay na ba ko? Labing siguro bay nonoy okay ra kay bay nonoy. Wa ko mo balakas imong lawas kay mura kag salbapida. Bangag Bangag sa sa iyo. Hapit ko takpin. Panakpan lagi ti karon. At akon kag yan ang imong tikod ko kag asawa ko. Kana kong makadakop ka, baby C. Hari ko. Panakpan lagi karon. Uy, baya! Baya ang dukha. Lingaw kayong nag-inom tanay. Ngaway mga sapot. Ala, di apa yun mismo sa pisina ni Haring BBT. Mula yung mga batang way buot. Maila nga, mga bangag sila. Baya! Wala yun mawaw ang mga kanakan. Ang asawa ni Haring Bibitik niya si Kukak. Alo! Kuyot na kayo! Kuyot kayo! Samtang si Haring Bibitik, alo! Lanay na kayong itlak ka! Murag, di yun matagal akong tuyo ini. Kay mura raman ko guwa nila na ni
sa pultahan. Bigani, Oy, kaya kanya paborito kong igagaw, Congressmanos Tintindes. Oy, ikaw dahil Congressmanos Tintin. Ay, dali. Join. Dili na ko kag umaabot niya rin na ninjing sarian. Nagdali ko, nagdali. Mao ba? Iko lang kong magpahibaw nga may umaabot na sab nga minalitang bulawan. Pero di nasab ka na, gikan ha? Gikan sa imong insersyon, haring bibiti. Mato pa ni Congressmanos Salcoco. Salcoco. Congressmano Salcoco. Mayo kon mao ka na. Ay, aduna ako'y moto sa akong kinabuhi. What BBT wants, BBT gets. Salamat nga luwas ang tanan. Unya, mikawas sa gikan sa Water Force. Kung duwa patang mo ang pagbejigaw, ayan, patay na siguro tang tanan. Gusto si Nonoy Jeko. Tanawang ibabaw sa waterfalls. Ang mga ugat sa dagkong kahoy milambot sa tibuok palibot sa ibabaw. Okay na. Studio. Okay. Tanawa. Nakita niyo na ko. Mismo ang mga bungbong nga siminto ini sa ibabaw. Milugsot ang kaugatan. Kung sa lawas pa na nato mahipunta, dili kita mabuhi, Diego. Uy, Dapa man, lakip din sa balaang bukid sa inawan ni asang ni siya. Anak, ang akong numero kay 636. Uy, ito na milupad na palayo ang may na. Asa makata ini paingon? Uy, tanawa ang mapa nga gihatag ni Rayna Tara, iho Jigo. husto. Ang mapa, Diego. Nay dako problema, mami, daddy. Nga naman. Ano man? Sa atong pag-ambak sa taas kaayong Water Force, nabuhian ako ang panaptong mapa ug naanod kini. Unsa? Maong wa ko masayod kung asa ta karon paingon. Wa. Ay, katugnaw na, oy. Bitaw, tugnaw kay Dining Dapita. Huwag kay planong masunod nila ni Diego Bogart. Masunod yun ta. Dili, maapil nga mabiligro ang atong kinabuhilat. Bogart? Kumantay ka, bisag tugnaw din pero dini safety ta. Uway ko yaw. Uway ko daw. Ang importante mao ang importance. Unsa? Madawat na unya nato ang ganti nga bulawan o brilyantes. Oh, bitaw no? Kamantay ka. Mao mo katawat ang dakulat. Makatawat ang dakulat. Bejigaw? Usaon man na to iniron? Waya gianan din ang dapita, Bejigaw. Gusto ka ba Nonoy? Wa na gyoy agianan ning dapita. Kay bulungan kayo ning Water Force. Natuyukan sa baga kayong siminto, dalawa. Kaganiha bakit tayo naglakaw? Pero ingunog siya nagtuyok-tuyok raman ta. Jeko, tanawa sa unahan. Kadagang bukog sa mga tao nga naputos sa lawa. Ginoo ko! Ay, unsay bote pasabot ini? Mga bukog yun kini sa mga tao. Daghan kayo. Kung wa ko masayop iho, Jigo, ang ipasabot ini, maunga daghan ha, nga sama natong mga tao, ang misuway sa pagkuha sa magic wand, apan, way milampos. Haring BBT? Nga na bang malipayang kaman kaayo? Kuman bibisita ni Ombuds Buying la. Tungod kay mitaho siya. Nga ilan ang nadakpan og nabilanggo ang kanhi general. Ang retirado na. Nga si retired General
Pukis-kis. Siyang usa sa likong kritiko sa imong pagdumala ni ining kinharian. Og dili pa igo. Siyang usa sa kusganong nanawagan aron mo kanahog ka isip hari ning kinharian. Gusto ka. Gusto ka asawang kukat. Mayra! Maayo kay kidakop na siya. Otog sa mabatog ka na ko. Akong silutan. Mao ka na'y haom. Og angay lamang haring pipiti. Kung katawa, dagdag ko. Uy, katugnaw na gid uy. Gipanugnaw na gid ko mang-ayo. Asa man is Bogart? Si Bogart na karon. Lat! Bogart! Bogart gani! Hain ka! Dali! Nay, Gracia din eh! Gracia? Atoon ko dayon siya. Kailangan makuha ko ni. Gaya ni. Bogart! Hoy! Ganong mikatkat ka man ang higanting ribulto? O sa ba nagidugdog ni mo diha, ha? O si Gracia? Huwag mo ba makita, Lat? Tanawa ang mata ng higanting ribulto. Tanawa! Kahayag o kasigaan, ha? Kunuha ko masayop. Dakong brilyantis ang ilang mga mata. Brillantes? Diamond? At tumpak! Diamond yun kini. Mudato na kita, na. Maong ginukdok ko kini. Aron ako makuha ang dakong diamond nga mata ini. O yung daghan man ni higanting tao nga ribulto din, hi? Hutdon ko sa pagkuha ang dagkong diamond nga ilang mata. Aron mo dato ko! Ako di ay? Apil ka na. Madato na niya talalat. Madato ta. Mubahat ka tagdako. Unong na ta. Ganiha patagdag tuyok-tuyok kinig palibot sa waterfalls. Pero huwag ito nakitang lutsanan. Gituyokan yun sa mga dagkong siminto ang palibot ining waterfalls. Gusto si daddy ni mo, by jigaw! Kung sa may buhato na to, ini Cheko. Ano na tilita din ni mamatay, by jigaw! Sama na mga bukog sa mga tao nga atong nakita. Ayaw pakawas maglaom bay nonoy. Ampon ng yuta. Di lagi kita pasagdan sa Ginoo. Hala, pagyod! Ala, Gian? Ano? Kita diyan dako kayo ito nga mga kailong! Mau ka lang mahitabo, haring bibiti. Unsa? Nakapyan sa radayon si Dinala Pukis-kis. O gawas no na kini. Mau ka na nahitabo, haring bibiti. Ano kung hari? Dili kini mahimo, bana kong mahal nga hari. Kinahanglang may buhaton tang action. Gusto ka asawa ko. Unsa may atong buhaton, mahal nga haring bibiti? Unsa? Mayong pagbuminaw sa Sabay ka rin, Tara. Ako rin yung buhaton. Ha, kaya na, Tara. Mao ka na, opisyal kong Duwindes. Nakonsensya ko. Busa, sayran ko na lang sila si Cheko sa matuod. Nadaghan na ang mga sama nilang tao nga nangahas sa pagsuway sa pagkuha sa magic wand. Daway usa nga milampos.
Unsaon na lang kung isang padayon sa pagkuha sa Magic Wand. Wala magatabang na to. Maugin ka na ang mahitabo. Padayon lang kita nga mag-antos sa pagdaw-daw sa kurakot. Adik, kriminal, diktador o salbayes nga ari. Iampo ta kang bathalang mga opisyal kung mga duwendes. Nabisan unya sa kasayuran nila ni Checo sa kamatuoran. Padayon gihapon silang mangahas sa pagkuha sa Magic Wand. Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa inyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Trakasa. O palihog dahil ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.